6-6 na pod. Boss, sakay mo, boss. Oh, boss, sakay me. Halina mo, boss. Halina mo, halina. Ay, salamat. Makalarga na jud. Sige, gunit mo na. Kay malarga na ta. Grabe ni bata ni kabog. Tay, boss, si Dos na anod. Galasgaw ning lugara. Wa may pasayro, pirti mang mingawa. Usa man ni inyong lugar, my love. Soy pretty mang mingawa. Wala joy masakyan. Huwag ka nang magreklamo kasi sinuta mo ako eh. Paita ni mahigugma tag taga bukid oy. Tara, basig na ina masayro dito sa unahan. Ay, salamat na ninyo pasayro. Ay, salamat na adyoy motor. Boss, sakay mo, boss. Ay, boss, sakay mi, boss. Oh, alin na mo, boss. Aman mo. Ah, palengke. Oh, dali, dali, dali. Hinay lang, hinay na lang. Grabe, boss dudes, bay. Chika-chika, man. Tara, larga na ta. Kapoy bayag baktas ha. Relax lang, boss. Kay turno, man eh. Galasgaw. Sa ato pa dugay day ta makalarga ani. Mag-ana jud, boss. Kay turno, man eh. Pagdali niya ba kay bibiyata sa biyahe? Ay, kanina ay pasayro. Paita ni makabalatag paralyze oy. Te, sakay mo, te. Oh, sakay me. Oh, alay mo, te. Asa man mo? Te, apilo ni mo nagpasakay ng napatol. Anangan, lahat mo ibilin ako bana. Galasgaw. Di maka na mo ambak, te. Adi na maamba kay paralyze ni. Aw, bantay bitaw ha. Alay na mo, sakay na. Alay na, alay na. Pagdali niya ba? Langayan na nimo oy. Na, naunsa naman taon ka, te, oy. Eh, basta paralyze kayo, no? Imong tabangan. Oo, oo, oo. Dali, dali. Inay na lang, inay na. Sus, kahasol ba ni mga pasahero, ano eh? Usa man, di pa na mo larga? Relax lang, te. Turno man eh. Kulang pa kayo, oh. 6-6 na pod. Ay, kanina, upat ka buok. Basig mo sakay na eh. Kami ang lubot ng bayana oy. Unsay lamig lubot? Imong lubot na kay lami unsa man ka oy. Boss, sakay mo, boss. Oh, boss, sakay me. Ay, salamat kay mo sakay. Halina mo, boss. Halina mo, halina. Kay larga na ni. Ay, salamat. Makalarga na jud. Sige, gunit mo na. Kay malarga na ta. Hinahina lang ha. Lagi, hinahina. Lagi ta, te. Naunsa man ka, oy. Eh,